is Genevieve Buntuyan and my partner, Mira Lumundok. once again, welcome to our vlog! Before we start our content, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you! Nasuko ka, kagilibak ka, chismosa manggudpud ka. Kung mukatawa ka, amiga na ta. Be, kabalo ka sa chis ka? Ang saman! Chismosang kahit bahay ba? Kung mukatawa ka, amiga na ta. Paitan ng libak kong taoy, di mo takatulog. Hoy Mira, inana manggud na, basta ikaw chismosa. Dili ka katulog. Otro man sad gud ka, chismosa man sad gud ka. Mauna diha, nga kung nay maglibak nimo diha, masuko ka. Mao jud da siya. Kung mukatawa ka, amiga na ta. Mama, gichismis ka nila dito. Nga unsa man? Mawa daw kay kwarta. Ay da, magungod ta og way kwarta. Sa usa ka adlaw, katulo lang ta makakaon. Fights na. Ay da, sagdi lang nang nagchismis diha kung baysag mabinat pa na ilang baba og pangchismis diha, wa jud koy labot ana. Bahala na roy, wa mapake. Di man akong baba mo'y malustred. Kung mukatawa ka, amiga na ta. Okay na din mo, libakon ka. Ay da, okay ra oy. Hindot mo na kay masikat ta. Bahala na sila libakon ta nila. At least wala po ta naglibak nila. Pero kung sila naglibak, pero sila naglibak nato. Unya atong balasan masuko pud na sila. Mao na diha kay otro manggod pud na sila mga chismis. Mira, ali ragod. Ano man? Naay nag-post diri ba? Social media ba? Sa may gipos? Basta. Awa gud na na may gipost siya. So, naigo ka. Wa ko naigo day. Igo ra ko nagpahibalo nimo nga nay ni ko andere basin di ay ba. Basta di ay kay nagkuan, igo di ay dayon. Ana magud na. Chismosa ra ka na. Chismosa manggudpud ka. Mao na diha. Unsa man ka? Ano makagilibak ko nila? Unsa man? Kaon katulog kalibang na daw ko. Ada, mag-ungod man ka ana. Alangan, gi-quarantine man ta karon, syempre magkaon ra ta. Mamata. Human malibang, ngutot. Mo na siya diha, mag-ungod man ka ana. Uy. Sus, ang kanang galibak nimo? Utro po ng chismosa. Kung mukatawa ka, amiga na ta. Paitan yung libak ko. Kusga. Agit. My heart will beat. Okay, play na lang. Basta makakaunang ta sa usa ka adlaw, tulo ka adlaw. Usa ka ka tulo, bugo. So guys, ingon sila normal ra man daw kunong libakon. O tinuod, normal ra na nga libakon ka. Syempre nasa baya kay bad side nga makita nila. So kuan guys kanang kung gilibak lang gani ka nya feeling mo nga dili tinuod. Musuko day ka. Dili man good. Kung gilibak man galing kanila, kiver lang no. Basta wa ko naigo sa ilang mga gipang buhat diha gipang chika-chika about nato inana ba. So kuan na minimize lang guys sa ang atong pagka sabot anang kuan ba kanang chismosa ba kanang dilibak ba inana. Kay abi nimo guys kanang kung ikaw gani gilibak ka guys, feeling mo gilibak ka. Dinhuman nakahibaw ka nga ikaw ang gilibak. Kung dili man galing tinuod, dili pud ta musuko siguro no.
Pero kung ikaw gani nga gilibak gani ka, gichismis ka bisag unsa pa diha unya, ni-react ka kay naglagot ka. Mura naman po nagipakita nimo nga tinuod na siya kay ngano. Murag lami na jud kay ka kumuton ba, murag igo na jud kay na sa imong part kay ngano. Gichismis gani ka. May pagkahuman. Nakadungog man katos nga gichismis ka na niya. Unya suko kay kasangatanan. So, inoon, di man po na malikaya nato kita mga tao, di man dyan na malikaya nato kay naaman siya yung mga chismosa mga inana, pero sa diin na nagod nang mga chismosa, ay, bahala na ng bitas ng mga baka. Ina naman dyan na guys, so mura to guys. Once again, we have 300 subscribers. Daghang kayong salamat sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel o sa mga ni-like o ni-view sa akong mga videos ato. So, salamat kay guys ha. Lingaw-lingaw ra ni ako guys. Dili ni ako, wala ko di pa nasakitan. Ako ra igon na ni lingaw-lingaw ni ako guys. Depende ra po ninyo og naay na igo-ani nga ako mga kuan. Basta moral dito siya guys. So ila ang content nga mo na good. So daghang kayong salamat guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell. Thank you.